Maayong gabi inausab kaninyong tanan mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo ining lain sa kahigayunan nga iyang gihatag kanato nga diin kita simba na usab. Magatuon sa pulong sa Dios nining kagabion nga mao atong gisabutan nga takna. O karon mga igsoon, gihangyo nako ang matag usa sa pagpahiluna sa atong tagsa-tagsa kakabalingon diha sa presensya sa Dios aron diin kita makapokus o masintro atong hunahuna o kasing-kasing alang sa pagsimba sa atong Ginoo nining kagabi. Magahintag pila ka minuto alang sa pagpangayog sa iluan sa tanang sala nga atong nabuhat atubangan sa atong buhi nga Dios. Labing balang dalay ko ng mga Diyos. Salamat Ginoo nining kagabion nga gihatag kana. Nga diin nausab kami magasimba diha sa espiritu sa kamatuoran. Lord, sumako sa pa ania kami nagpaubos diha sa imong tubangan. Wala kami mahimo kung wala ka Dios. Imuha kami takos ug ngayan nining kagabi. Pasaylua kami sa tanang kalapasan sa lahat ng nabuhat diha kanimo. Sa sa nahuna, sa pulong, ug bisan pa sa mga buhat. Bisan pa sa mga buntang nga gusto nimong ipabuhat sa mga paregan, apan wala na mo mabuhat. Pasaylua kami. Lord, salamat nining nang hinapos nga simana kahigayunan yung gihatag kanamo Ginoo. Salamat sa protection sa kanunay. Salamat sa mga panalangin. Mga panalangin nga nakita o bisan pa usab sa wala nakita Ginoo. Salamat Padre God. Salamat sa pagtagbo sa mga panginahanglan. Salamat sa kayuhan bisan pa sa mga balatian Ginoo. Salamat sa kalipay, kalinaw nga imong gihatag kanamo. Lord, ania kami maghahalad og mga pag-awit diha kanimo Dios. Ikaw magadawat ini ingon nga humot nga insenso. Dawata kini ang pagsimba diha kanimo. Lord, bisan pa sa pagtuon namo sa imong pulong, ikaw magapanulti kanamo nining kagabion, pinaagi sa imong pulong Ginoo. Ikaw magagamit sa imong alagad nining kagabi. Ablihi ang tagsa-tagsa kakasing-kasing ug una-una. Nga balinawaton sa mga pulong nga among madungog, ug bisan pa among ma-apply sa imong pagkinabuhi sa matag adlaw. Kung dili lamang na makalimtan Padre God. Ayaw tuguting ang kaaway makabuhat o disturbo ni takna. And I pray Padre God sa mga kaigsunan nga nakiguban kanamo pinaagi ni nga live stream. Ikaw magapanalangin kanila Ginoo. Isentro ilang kasing-kasing una-una. Diha lamang kanimo Dios. Bisan pa sa mong pagpadayon, among itugyan diha kanimo ang tanan. In Jesus' name we pray. Amen. Kung karon mga igsoon sa dili pa tamo adto sa pagtuon sa pulong sa Dios, ato nang halaran ng mga pag-awit ang atong buhi nga Dios. Atong katawon ang dili kapugngan. Dili kapugngan nga mo awit ko. Dili kapugngan nga mo awit ko. Kay Jesu-Kristo ang magluwas ko. Dili kapugngan nga mo awit ko. Mo awit sa kalipan, tira sa Ginoo. Mo awit sa kalipan, tira sa Ginoo. Kay buta
namo Papa ko, dili ka pungan namo Papa ko. Kay Jesu Kristo ang manluluwas ko, dili ka pungan namo Papa ko. Mo Papa sa kalipan, diha sa Ginoo. Mo Papa sa kalipan, diha sa Ginoo. Kay kung ang Diyos, mo sa likaniya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Dili ka pungan mo sayaw, dili ka pungan nga mo sayaw ko, dili ka pungan nga mo sayaw ko. Kay Jesu Kristo ang manluluwas ko, dili ka pungan nga mo sayaw ko. Mo sayaw sa kalipan, diha sa Ginoo. Mo sayaw sa kalipan, diha sa Ginoo. Kay kung ang Diyos, mo sa likaniya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Amen. Tapos kita ito pagkasibahon ang atong buhay nga Diyos, mga igsoon. Tungod kay wala ta niya pasagdi, wala ta niya biyahe. Kung sa tanang panahon ang atong Ginoo kanunay naguban kanatong maisa. Alas sa tubog padayon atong katahon na ipangga mo ako. Ipangga mo matud sa pulo, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Dayon ko ikaw, ipangga mo matud sa pulo, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ko, O Diyos. Dayon ko ikaw, magasimba uno, alagaran ko ikaw. Sabi sa nasa pangalan mo, ibayaw ko. Damihan ang grasya mo, nagkikahatagan. Magasimba uno, alagaran ko ikaw. Ipangga mo ako. Ipangga mo matud sa pulo, bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Dayon ko ikaw, magasimba uno, alagaran ko ikaw. Sabi sa nasa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, ikahatagan ako. Tagasimba mo, alagaran ko ikaw. Tagasimba mo, alagaran ko ikaw. Sabi sa nasa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, ikahatagan ako. Tagasimba mo, alagaran ko ikaw. Tagasimba mo, alagaran ko ikaw. Tagasimba mo, alagaran ko.
Yes, Father God, pagkasimbahon ka nini kagabion din mo. Salamat sa imong dakong gugma diri ka nang Father God. Bisan kami mga makasasala na mga times mapakyas diha kanimo Dios. Apan ikaw, padayon ginahigugma ka namo. Padayon minimong dipangga Father God. Salamat Ginoo. Tapos ka namong daygon, pasalamatan sa tanang panahon. In Jesus' name we pray. Amen. Mayong gabi pag-usab kanin yung tanang maigsoon at mga kaigsunan yan na adiri. Sa atong usab mga kaigsunan nga nakiguban kanato pinaagi ni nga live stream, no? Natay mga kaigsunan nga naa sa Mindanao, napud sa Visayas, napud sa Luzon. Ug napud tay mga kaigsunan nga naa sa laing nasod. Yan. Tunita yun na planeta kay laing nasod. Okay, so karon maigsoon ani ana usab kita sa pagtuon sa pulong sa Dios nining kagabihion. No? Gidapit ko kamo sa pagpahiluna sa tagsa-tagsa ka kabalingon, kasing-kasing o hunahuna aron kita makapokus sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nining kagabihion. Ang mensahe nining kagabion maigsoon, gitimahan ko ning topic na to, second coming of Christ. Ang ikaduhang pagbalik ni Kristo. Ang pangutana, andam na ba kita sa pagbalik ni Kristo mga igsoon? Ang uban, maybe sa tuwa wala pa nakadungog ni ana nga topic ko, ug ang uban nakadungog na unya maybe nakalimot na po. Ug mo na atong pag-hisgutan nining kagabion. Ug sa ato pagpadayon mag-ampo na kita. Lord, salamat Ginoo nining kagabion nga gihatag kanamo nga diin kami magatuon sa imong pulong. Lamdagi ang hunahuna o kasing-kasing nga masabtan namo ang imong pulong nining kagabion bisan pa sa tapiko nga among pagatukion, among pagatun-an nga mao ang imong ikaduhang pagbalik. Tabangi kami Father God nga masabtan namo sa yano lamang ug dili namo basta-basta makalimtan. Among apply kung among mahinumduman hangtod sa imong pagbalik o Diyos. Ay tuguti nga kaaway makabuhat og disturbo. Nalaygod ka o Diyos sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. O karon maigsoon, are you ready for the coming of Christ? Na? Mo ni ang pangutana. Andam na ba kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo? The coming of Jesus Christ is real. Tinuod gayud. His second coming is definite. Klaro kayo nga ang atong Ginoong Hesukristo mubalik gayud. Kay ngano man, it is a promise. Promiso ni sa atong Ginoo nga makita sa Mateo 24:30. Atong ablihan maigsoon, Mateo 24:30. Akong basahon. Mateo 24:30, bisahon ako sa Bisaya. Unya motungha sa langit ang timaan sa anak sa tao ug manghilak ang tanang balay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya. Promise ka na sa atong Ginoo nga siya gayod mobalik. And direct statements. Direkta siya nga pag-ingon maigsoon o statements nga makita sa Buhat 1:11. Buhat 1:11. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. No? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Kung unsa ang pagbayaw ni Jesus Christ ngadto sa langit, ingon ana usab ang iyang
pagbalik diri sa kalibutan mga igsoon. O it is part of apostolic preaching. Part ni sa gitudlo sa mga apostoles sa buhat 3:19 ngadto sa 21. Buhat 3:19 ngadto sa 21 basahon ako. Busa pag hinulsol kamo og balik sa Dios aron papasok niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini, muabot kaninyo ang bagong espirituhanong kusog gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya ang Mesiyas, si Jesus nga iya nang gipili alang kaninyo. 21, kinahanglan nga magpabilin siya sa langit hangtod nga moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. So makita nato mga igsoon nga ang pagbalik ni Kristo is definite. Klaro kayo ug ang scripture, the Bible itself says nga ang pagbalik ni Kristo Jesus tinuod. The time of His coming is indefinite. Mone, ang pagbalik ni Kristo, klaro kayo. Pero, ang takna, ang panahon sa iyang pagbalik, walay bisan usa nga nasayon. In Marcos 13:32 ngadto sa 34. Basahon ako mga igsoon. Marcos 13:32 ngadto sa 34. Apan walay nasayod kanus amo abot kadtong adlaw utak naa. Bisan ang mga anghel sa langit. Bisan gani ang anak. Ang amahan lamang maoy nasayod niini. Busa pagbantay ug pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kanus kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mopanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mogikan, hatagan niya buluhaton ang tagsa-tagsa kasulugoon ug pahimangnuan ang gwardiya sa pultahan nga magbantay kanunay. Makita na ito mga igsoon nga pagbalik sa atong Ginoo walay bisan usa nga nasayod. Unya ato nang mahibaw-an mga igsoon sa atong pagpadayon. Adunay 5 ka pangutana nga atong tubagon, atong matubag nining kagabihon mga igsoon. Una nga pangutana, unsa ba ang ikaduhang pagbalik ni Kristo? What is the second coming of Christ? Mao kini ang pagbalik pag-usab ni Kristo nganhi sa kalibutan. Ang ikaduhang pagbalik ni Kristo mao ang pagbalik niya dinhi sa kalibutan. Kanos man ang unang pagbalik ni Kristo? Katong nagpakataw siya pinaagi ni sa sabakan ni Maria. Okay. Sa iyang unang pagbalik mga igsoon, humble servant siya. Mapaubsanon niya kanang sulugoon o humble servant sa iyang unang pagbalik. Katong nag-anto siya, nagpaubo siya, apan sa ikaduha niya pagbalik mga igsoon, usa na siya ka hari. Mubalik siya sa kalibutan, dili na pinaagi nga sa moagi pagpagabata kun dili gikan sa langit kauban siya mga anghel munaog siya dinhi sa kalibutan. Unya may bawa na to nganuman unsay purpose, no? Mao na unsa ba ang ikaduhang pagbalik ni Kristo? Mao kini ang pagbalik pag-usab ni Kristo nganhi sa kalibutan. Ang ikaduha mga igsoon, unsa ba ang mga katuyuan ni Kristo sa iyang pagbalik? Unsa may purpose nga nang mubalik man si Kristo dinhi sa kalibutan? Unsa may katuyuan niya? Una, aron pagsakgaw sa mga iya o paghatag kanila sa ilang mga ganti. Usbon ko, aron pagsakgaw, unsa may katuyuan ni Kristo sa iyang pagbalik? Aron pagsakgaw sa mga iya o paghatag kanila sa ilang mga ganti. Nga makita nato sa unang Tesalonica 4:16 ngadto sa 17.
Unang Tesalonica 4:16 ngadto sa 17 basahon ako. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanong sa trumpeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa niadtong adlaw bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita uban na kanunay sa Ginoo. O atong following verses pinadayag 22:12. Pinadayag 22:12. Si Jesus, Revelation chapter 22 verse 12. Basahon ako sa Bisaya. Si Jesus maingon, mubalik ako sa dili madugay nga magdalagante aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Unsa gani unsay katuyuan unang katuyuan sa pagbalik ni Kristo aron sa pagsakgaw sa mga iya o paghatag kanila sa ilang mga ganti. Ang tagsa-tagsa nga katong iya ni Kristo, mga nagtuo ni Kristo, mga katawhan ni Kristo, mga anak sa Ginoo, hatagan o tagsa-tagsa, isakgaw o hatagan sa tagsa-tagsa ka ganti, mga igsoon. Reward, no? Unang katuyuan ni Kristo. Ang ikaduhang katuyuan ni Kristo sa iyang pagbalik aron pagsilot ni atong wala magasugot kang Kristo. Aron pagsilot ni adtong wala magasugot kang Kristo. Ikaduhang Tesalonica 1:7 ngadto sa 8. Basahon ako maigsoon. Ikaduhang Tesalonica 1:7 ngadto sa 8. Second Thessalonians chapter 1 verses 7 to 8. Ug papahulayon kamong nag-antos ingon man usab kami. Buhaton niya kini inigbalik sa Ginoong Hesus gikan sa langit. Kinuyugan sa iyang gamhanang mga anghel. Muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala muila sa Dios ug ni adtong wala mudawat sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoo. Usbo na ko maigsoon ang verse 8. Muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala muila sa Dios ug ni adtong wala mudawat sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoo. Ang una niya katuyuan mao ang paghatag og ganti, pagsakgaw sa katong iyang mga katawan. Ang ikaduha aron sa pagsilot ni adtong wala magasugot kang Kristo o dili iyaha wala nagatuo sa atong Ginoo o gibaliwala lamang ang maayong balita. Matud pa to sa 2 Thessalonians chapter 1 verses 7 to 8. Labi na sa mga kasunaluhan sa kanasuran nga naglutos unya sa nasod sa Israel. Nga makita nato sa Sicarayas 14:12 ngadto sa 13. Basahon nato mga igsoon, Sicarayas 14:12 ngadto sa 13. Zacarias 14:12 ngadto sa 13. Basahon ako, ug mao kini ang kastigo nga ipahamtang sa Ginoo sa mga nasod nga mga has sa pagsulong sa Jerusalem. Mag-anam og kadunot ang ilang unod bisag buhi pa sila, lakip ang ilang mga mata og dila. Libugon sila sa Ginoo ug mag-unay sila pag pinatyanay. No? Mao ni ang purpose sa Ginoo, iyang luwason ang iyang mga katawhan sa Israel. Ug silutan kadtong mga kasunaluhan nga nag-BI nagtabang, nagdaog-daog sa nasod sa mga katawhan sa Ginoo sa nasod sa Israel. Nga makita usab nato sa pinadayag 19:11 ngadto sa 16.
Pinadayag 19:11 ngadto sa 16. Unya nakita ko nga naabli ang langit ug didto may puting kabayo. Ang nagkabayo nini ginganlag kasaligan ug matuod ug diha sa katarong naghukom siya ug nakigubat. Sama sa siga sa kalayo ang iyang mata ug may daghang korona diha sa iyang ulo. May naisulat kaniya nga ngalan ug siya lamang ang nakaila niini. Nanukob sa dugo ang iyang bisti ug ginganlan siya ang pulong sa Dios. Nagsunod kaniya ang kasundaluhan sa langit nga nagkabayo og mga puting kabayo ug nagbistig puti ug limpyong lino. Migula sa iyang baba ang hait nga espada nga gamiton niya pagbuntog sa kanasuran. Maghari siya kanila sa paaging mahigpit gayud ug pug-on niya ang ubas diha sa pug-anan sa kapungot sa Dios nga labing gamhanan. Diha sa bisti niya ug sa iyang paa naisulat ang ngalan, Hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo. No? Una, nga katuyuan ni Kristo mao ang paghatag og ganti sa iyang mga katawhan ug ang ikaduha aron sa pagsilot niadtong dili iya. Arita sa ikaduhang mato ang katuyuan ni Kristo sa iyang pagbalik maigsoon. Arita sa ikatulo, pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Pinadayag 11:15. Pinadayag 11:15. Unya gipatingog sa ikapitong anghel ang iyang trumpeta. May naninggit dito sa langit nga nag-ingon, ang gingharian sa kalibutan nahimo ng gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo ug maghari siya hangtod sa kahangturan. No? Ikatulong rason or purpose sa pagbalik sa atong Ginoo, pagtukod sa kingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Arita sa ikatulong maison, unsa ba ang duha ka bahin sa pagbalik ni Kristo? Naay duha ka bahin sa pagbalik ni Kristo. Una, ang paglalin. Mao ang rapture. Ang unang bahin mao ang paglalin. Diin ang mga iya ni Kristo pagkasakgawon ngadto sa kahitasan makig-uban kaniya sulod sa 7 ka tuig aron pagdawat sa ilang mga ganti ug aron pagsaulog sa kasal sa Kordero. Nga makita nato sa unang Tesalonica 4:17. Basahon ako maigsoon. Unang Tesalonica 4:17. Unya kita nga buhi pa niadtong adlaw, bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo o kita uban nas kanunay sa Ginoo. Unsa ganin ni mga son? Unsay unang bahin sa pagbalik ni Kristo mao ang rapture, mao ang paglalin. Dili pa ni si Kristo, dili pa munaog largo direct diri sa kanton diri sa yuta. Una, rapture. Iyang pagakuhaon ang iyang mga katawhan pagalalinon. Sugaton niya didto sa panganod. Mao na ang rapture o ang paglalim. No? Si Kristo adto sa panganod, iyang sugaton ang iyang mga katawhan. Ang ikaduhang bahin sa pagbalik ni Kristo mao ang pagpadayag o ang revelation. Mao kini ang pagkanaog nganhi sa kalibutan tapos sa 7 ka tuig sa kahitasan aron pagtukod sa iyang gingharian. Nga makita sa Revelation chapter 19 verse 14. Pinadayag 19:14. Pinadayag 19:14. Basahon ako maison. Pinadayag 19:14. Nagsunod kaniya ang kasundaluhan sa langit nga nagkabayo og mga puting kabayo ug nagbistig puti ug limpyong lino. No? Ang pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Duha kabahin sa pagbalik ni Kristo mao una mao ang rapture o ang paglalim. Ang ikaduha mao ang pagpadayag ug ang revelation. Ikaapat nga pangutana. Unsa ba ang pipila ka mga ilhanan nga nagapasabot sa pagkaduol na sa iyang pagbalik?
Unsa may ilhanan nga hapit na una kaduol na ang pagbalik sa atong Ginoo mga igsoon. Daghang mga tao karon nga nag-ingon nga nagtagna-tagna, no? Nga mao na ang katapusan. Mao na hapit na mobalik ang Ginoo. Napoy uban nga ingon nga gitagna kuno kintahay nila nga adunay maabot nga mga ingon ani, adunay in the year of 2021 adunay mahitabo nga ingon ani gubot na gubat nga mahitabo. Actually kana maison giingon na sa Bible. Na mga ilhanan nga nagkaduol na ang pagbalik ni Kristo. Walay nasayod sa pagbalik ni Kristo apan adunay mga ilhanan mga igsoon. Una, sa Lucas 21:11, dakong mga linog. Atong basahon, Lucas 21:11. Lucas 21:11, Luke chapter 21 verse 11, mahitabuon niya ang makalilisa nga mga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Unsa ilhanan nga nagkaduol na ang pagbalik sa atong Ginoo? Dagkong mga linog. Lucas 21:11. Kung makasinatik tag dagkong mga linog mga igsoon, kusog nga mga linog, giingon na daan sa Bible. No? Nagkaduol ang pagbalik sa atong Ginoo. Ug sa Lucas 21:25, mga usa-usab nga ilhanan nga nakapasabot sa pagkaduol na sa pagbalik ni Kristo, talagsaong gidakon sa mga balod or tidal wave. Lucas 21:25. Basahon nato mga igsoon, Lucas 21:25. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Talagsaong gidakon sa mga balod sa dagat. Or tidal wave mga igsoon. Na? Matod pa to sa Lucas 21:25. Ang ikatulo nga ilhanan nga nagpasabot sa nagkaduol na pagbalik ni Kristo, Mateo 24:6. Mateo 24:6. Akong basahon, makabati kamog mga gubat sa duol ninyo og mga balita may tungod sa mga gubat sa halayo apan ayaw kamog kabalaka kining mga butanga kinahanglan may tabo apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. No, dili pa na mao maison, no? Mga ilhanan lamang kana nga nagkaduol na ang pagbalik ni Kristo. Mateo 24:6. Mga gubat o balita sa mga gubat. Ikaapat nga ilhanan nga nagkaduol na ang pagbalik ni Kristo, ikaduhang Timoteo 3:1 ngadto sa 5. Basahon ako maigsoon, timan-i kini sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tawo magunahuna lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili mapasalamaton ug dili Diosnon. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo. Mabudhion, mapasagaron ug garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom niini. Likayi kining mga tawhana. Mga ilhanan nga nagkaduol na ang pagbalik ni Kristo. Pagsanay sa pagkadautan. Magka-worst ang kalibutan mga igsoon. Imbis ang sakto, ibalik na. No? Daghan ang nagbuhat og dautan. Nagkagrabe na ang kalibutan. O sa Lucas 21:11. Lucas 21:11, mahitabuon niya ang makalilisa nga mga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dapit ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan
gikan sa langit. Lain nga ilhanan nga nagkaduol na pagbalik sa atong Ginoo kagutom o kamatay or epidemic or pandemic nga mahitabo maison. Kagutom o kamatay. Mga ilhanan nga nagkaduol na ang pagbalik ni Kristo. Arita sa ikalima mga igsoon, ikalima, no? The second coming of Christ nga mga pangutana nga atong tubagon. Doon na ba'y nasayod sa adlaw utak na sa pagbalik ni Kristo? Naiuban na ingon nga mga pundok ang ingon nga humana daw, nibalik na si Kristo. Napuyuban nga naingon nga layo pa, napuyuban nga ingon nga nagkaduol na. Okay, naingon nga kini nga tuig mubalik si Kristo. Naingon nga mao ni nga bulan, mao ni nga pitsa. Karon maison, dum na ba'y nasayod sa adlaw utak na sa pagbalik ni Kristo. Sa Marcos 13:32, walay nasayod bisan pa si Jesus diha kaniadto sa iyang pagkatao. Marcos 13:32. Marcos 13:32, basahon ako. Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlaw utak na bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak. Amahan lamang mao'y nasayod nini. Walay nasayod bisan usa maison. Amahan lamang ang naibalo kung kanus-a ang pagbalik ni Kristo. Marcos 13:32. O sa unang Tesalonica 5:2. Mubalik si Kristo sama sa kawatan sa kagabihion nga walay masayod, walay mahibalo. Unang Tesalonica 5:2. Unang Tesalonica 5:2, kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Once moingon ta kawatan may so na bay kawatan nga mananghid. Wala. Na bay kawatan nga moingon kanus siya mangawat. Wala. Lingo-lingo si Inday Jewel, no? Wala kay nasayod kung kanus moabot ang kawatan. Sama pud ingon ana ang pagbalik sa ato Ginoo. Walay nasayod bisan kinsa sa iyang pagbalik. That is why kita mga Kristohanon, kitang iyang mga katawhan, kinahanglan gayud kita nga mangandam sa iyang pagbalik. Kay bisan unsang panahona, bisan unsang orasa, pwedeng mubalik si Kristo. Sa usa ka pagpamilok, mubalik siya. Mateo 24:44. Mangandam kanunay kay mubalik si Kristo sa takna na wala dahuman. Mangandam kanunay kay mubalik si Kristo sa takna nga wala dahuman. Mateo 24:44. Basahon ako maison. Busa kamo. Usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Kanus mo balik ang atong Ginoo maison? Mubalik moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. That's why dili ta magkumpiyansa. Kay base nun niya kumpiyansa ta, di pa na, dugay pa na. Magpakasalaw na ako, di isa ako mga lagad sa Ginoo. Tutal layo pa man. Timan igsoon sa gingon, busa kamo kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga wala magpaabot kaniya. Mangandam kanunay kay mobalik si Kristo sa takna nga wala dahuman. Igsoon ang pagbalik sa atong Ginoo tinuod dayon. Mubalik siya. Klaro kayo sa scripture. It is a promise. It is a direct statement and part of apostolic preaching. Tinuod dayon. Klaro kayo nga si Kristo mubalik
ug walay nasayod kung kanus-a siya mubalik. Mubalik siya sama sa usa ka kawatan, sa usa ka pagpamilo. Kita iyang pagakuhaon, iyang pagalalinon. Mubalik si Kristo sa panahon nga wala nato dahuma. Igsoon, ginaahag na ako ang matag usa. Sa itong tagsa-tagsa ka kinabuhi karon. Maybe na busy na ta. Gikalimtan na nato kung unsay main reason, main purpose nga mao ang pagpangalagad sa atong Ginoo. Sa karon nag-antos ta na mga kaigsunan nato, nag-antos. Mabot ang panahon nga papahulayon kita sa atong Ginoo. Mubalik siya aron kita iyang pagaluwason. Aron kita iyang pagakuhaon. Ang pangutana mga igsoon, are you ready for the coming of Christ? Andam na ba kita sa pagbalik sa atong Ginoo? Dili kita magkumpiyansa kay ang atong Ginoo magbalik sa bisan unsang panahon, sa bisan unsang takna, mga igsoon. Mga igsoon, application. Always be ready. Mangandam kita. Ug dapat magandam kita kanunay. Daghang salamat sa pagpaminaw and God bless. Daghang kayong salamat sa lain na po nga mensahe nga atong nadungog nga nagpanumdum sa ato mga igsoon, always ta ready. Kaya wala ta masayod kung kano sa mubalik sa Ginoong Kristo. So ari na kita sa atong mga pasalamat ug mga pagampo. First, adunay pasalamat si pamilya nilang Ate Jo, nilang Kulyuli nga nindot kuno kayo ang result sa lab test. Then aduna na po ilain nga pampo kay lain na po nga lab test ni Uncle Yuli next week. Then follow up check and og mobos ra unta ang creatinine ni Uncle Yuli. Mo na atong padayon sa pagampo nga kumpletong kaayohan ni Uncle Yuli. Then padayon po ta sa adunay pa ampo urgent ni sa pamilya ni Ate Rebecca pakibot malingin nga ang iyang paampo nga makaistorya na o makalakaw. Kaya wala may posible sa atong Ginoo mga igsoon. Then aduna po'y pasalamat ni sa atong igsoon Brother Charlie. Pasalamat na ko mga igsoon kay nahuman na akong 2 weeks presentation sa among department. Salamat sa guide ug confident nga gikan sa atong Ginoo lamang gipaulam kanato. Praise God. Nga ang Dios nagagiya nahuman ra gyud successful ra ang presentation ni sa atong igsoon nga si Brother Charlie. Then padayon ta sa pagampo sa biyahe po nilang Piniljan, nilang Nikki, Ate Giselle, Sean, Ate Miriam, o si Ate Rod, o ni Jewel, padulong sa Danbantayan tomorrow. Nga ang Diyos mag-giya kanila, labi na sa ilang pag-asakyan, nga makabot ra sila dito nga safety. Then padayon po ta sa pagampo sa matag nasod, nga labi na sa mga frontliners, sa mga leaders, ikan sa presidente, down to mga barangay officials, sa tanan-tanan ng mga frontliners, atong padayon sa pagampo nga sila giyahan kanunay sa Ginoo. Ang Diyos maghatag kanunay kanila og may panglawas, maga-protection. Then padayon po ta sa pagampo sa matag kasimbahanan, labi na sa mga church worker, pastor, elder, praise and worship team, mga missionary, o sa mga membro. Then padayon po ta sa pagampo mga igsoon
labi na sa matag pamilya diri sa Nivel Christian Center Church nga nasayod ta kung kinsa na sila, dili man nato ma-mention tagsa-tagsa sa atong mainumduman mga igsoon, atong padayon sa pagampo. Then sa atong mga kaigsonan po nga ana sa Lagyong Dapit nga dili po nato ma-mention sila tagsa-tagsa, atong yan po sila kay layo sila sa ilang matag usa ka pamilya. Okay? Naningkamot po sila, makatrabaho sila dito. Ang Diyos magagiya kanila dito, magaproteksyon kanila, maghatag sa kanunay kanila kung may paglawas. Then, sa ato pong mga kaisunan nga, adunay mga balatian, atong yan po sila. Kaya wala may imposible sa atong Ginoo. Mugahintag pila ka minuto mga igsoon para sa pagtugyan sa atong mga pasalamat ng mga pag-ang. Labing balanog dalay ko ng mga Diyos. Salamat Ginoo ning taknas ko Ginoo Lord God. Salamat Ginoo sa lain na pud nga mga pulong nga mong nabati. Salamat Lord God. Ngayon mo may gipahinduman. Nga tinuod kayo Lord God. Nga ikaw mong balik. Wala kami masayog Ginoo kung kano sa kami balik Lord God. Lord, may mga pagampo Ginoo nga kami may nagdamon nga always kami rin ni Lord God sa mga tagsa-tagsa kakinawa. Lord God, may mga pagampo Ginoo nga katong mga pulong nga dili lang itong laban kawang dili among ma-apply sa mga tagsa-tagsa kakinawa. Sabi na Lord sa mga pagkinabuhi sa ibabas kalibutan Lord God. Lord, kami nagaduol diya kanimo nagapaubos sa mga tagsa-tagsa kinabuhi. Lord God, kami mapasalamaton Ginoo tungod sa imong pagkamaayo. Labi na Lord sa kinabuhi na yung kuliuli. Labi na Lord sa maanindot nga result sa maong lab test kaniya o Diyos. Lord God, kami mapasalamaton Ginoo tungod sa imong pagkamaayo.
sa kinabuhi niya Lord God. Lord, may mga pagampupod Ginoo sa lain nga check up o lab test ni Uncle Yuli, Lord God, next week. May mga pagampo Ginoo nga maubos na ang iyang creatinine, Lord God. Kaya wala may posibilidad kanimo, Lord God. Lord, may mga pagampo Ginoo sa kinabuhi ni Uncle Yuli. Nga ikaw maghahatag kaniya o kumpletong kaayuhan ng Diyos. Lord, kami mapasamaton po Ginoo sa mong igsoon ni Brother Charlie nga mo ang iyang pasalamat, ang iyang mga pagbungat ng mga pasalamat da kanimo nga nagmalampuson ra ang mao nga iyang presentation within 2 weeks, Lord God. Thank you, Diyos, sa imong pag-iya, paghatag kaniya. Kala mo kay balo o confident, Lord God. Salamat o Diyos na nagmalampuson ra ang iyang pag-present ko, Diyos. Lord God, may mga pagampupod Ginoo ni Ate Rebecca, pakibot maligid. Labi na, Lord, sa tibok niyang pamilya, na may mga pagampupod Ginoo ni Ate Rebecca nga makalakaw na o makaistorya o Diyos. Lord God, wala may posibilidad kanimo na pinaagi sa mong gamana nga lang. In Jesus' name, ikaw mag-aayo kanino ni Ate Rebecca o Lord God. Lord, may mga pagampupod Ginoo ilang Pianil dyan, Regime, Giselle, Sean, Jewel, Di Maria, Terod, silang biyahe ugma kadulog sa Danbantayan, Lord God. May mga pangampo, Lord God, may ikaw mga protection kanila, ikaw magakupot kanila, may mo silang ilikay sa mga kadautan, sa mga disgrasya, Lord God. May ikaw maghatag kanila, traveling mercy, Lord God. Na makabutra sila dito sa Danbantayan na walay mga kakulian, Lord God. Lord, may mga pagampupod Ginoo nga ikaw maghatag kanila ug may panglawas kumpleto na kusog ka bas kung panglawas, Lord God. Lord, may mga pagampupod Ginoo labi na, Lord, sa matag nasod ng mga pangitabo. May mga pagampo, Lord God, labi na, Lord, sa mga frontliners, tanan-tanan ng mga frontliners. Nga ikaw protection kanila, ikaw mag-atag kanila, o kusog kabas kung panglawas, Lord God. O may mga pagampupod, Lord God, sa residente down sa barangay officialis, nga ikaw giya kanila, ikaw magatultol sa saktong nga dalan, Lord God. Labi na, Lord, sa pagdumala sa matag kanasuran, Lord, may mga pagampupod, Lord, sa mga frontliners, doctors, tanan o Diyos, nga ikaw maghatag kanila umayong panglawas. Lord God, may mga pagampupod sa matag kasimbahanan nga mo grow spiritually, Lord God. Labi na, Lord, sa tanan nga mga church worker, pastor, elders, missionary, praise and worship team. Labi na, Lord, sa matag membro nga mutubo spiritually, Lord God. May mga pagampo diya kanimo nga imo silang ilikay sa mga tentasyon, nga imo silang hatagan o kaligtan. Labi na, Lord, sa pagpangalaga diya kanimo. Lord, may mga pagampo po Ginoo sa among mga kaigsunan diri sa Naval Christian Center Church. Labi na, Lord, sa matag pamilya nga ikaw magatagbo sa tanan nilang mga panginahanglanon. Ikaw maghatag kanila kung mayong panglawas, Lord God. Huwag ang imong gugma, kalinaw, kaluoy,
Mupatigpapaw silang pagpumulo o Diyos. Kalipay. Nga nagiganda kanina. Lord, may mapagampo o Diyos sa mga kaigsunan nga nasa lagyong dapit, nga nasa lay nasod. Nga ikaw mag-protection kanila, ikaw mag-ahatag kanila o may paglawas, Lord God. Labi na Lord, nga layon sila sa tagsa-tagsa ka pamilya. Nga sila nang itrabaho, Diyos, dito sa lay nasod. Lord, may mga pagampo, Lord. Diya kanimo. Nga ikaw magiyak kanila. Ikaw maghatag kanila. Huwag mayong paglawas, O Diyos. Lord God, may mga pagampo po sa dunay mga balatian. Nga naman sila sa tagsa-tagsa kapanimalay. Huwag naman sila sa hospitals. Lord God, kami nag-ampo diya kanimo, nga pinaagi sa imong gamahan ngalan. In Jesus' name, ikaw mag-ayo kanila, Lord God. Labi na, Lord, sa mga tambal, ngayon lang ginati. Nga ikaw magapanlangin kanila, O Diyos. Nga sila maayo, Lord God. Lord, may makagampo po Ginoo sa mong panimbahon, karong umabot nga Sunday. May mga pagampo, Lord God, nga mga lampuson ra, wala rin mga kakulian, mga mong panibahon, karong umabot nga Sunday, Lord God. Lord, may mga pagampo po Ginoo, labi na Lord sa magdala sa imong pulong, karong umabot nga Sunday, nga ikaw magahatag o kalam kakalo, nga nagikanda kanimo, O Diyos. Lord God, may mga pagampo po Ginoo, nga ikaw magatagbo sa tanan mo mga panginahanglanon. Ikaw mag-provide financially, spiritually, emotionally. Lord God, may mga pagampo po Lord, diya kanimo. Labi na Lord sa among pagkatulog, ngayon mo may proteksyonan, ngayon mo may bantayan ng Diyos, nga makamataramin ugma, uban sa kabaskong paglawas, Lord God, uban sa kalipay, nga naglikada ka, Diyos. Busa Lord, ikaw tugyanan, pasalamatan sa tanan. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang kayong salamat mga igsoon sa inyong pakiguban ng taknas kagabion. Nening pinagi sa live stream. Daghang kayong salamat mga igsoon. O kita kits this coming Sunday. God bless and good night.